Inugtong ka pa ba sa imong mga saan? Very nice song! Ako imong kulungan hangtod mabugnaw ang lasa nga akong gipoy. Galing ng music mo, kuya! Ang silaw sa adlaw daw dili kita. Amping! Ang dahon sa kahoy kun sa hangin puypon daw sa makatahoy sa imong pati. Ang natong langit o nagpatiloy Nama ako unta ang gugma mo ingay ang imong katapos kung imong